Tungod kumusta sir ilabi na ugma aduna na po'y pagsaka sa ato ang preso sa lana sir sa ato ang Motorila Federation unsa iyong masultihan sir? Kini dugang na po ni kapit-o sa atong kuan mga motorilla drivers labi na sa amo nga sektor kay kami ang pinakauna nga may piktahan ining pagtaas sa gasolina. So dugang na po ni sa amo na pong pagpaningkamot. Although naningkamot kami nga ihatag sa atong lokal nga gobyerno ang among gipangayo nga otoridad nga kami makapasaka sa plitihan pinaagi sa permitrix nga naa ilang gihatag sa amo. Sa pagkaron mo ra gipigin namon kuan ang paghanyo ra gyud nga ihatag ang among otoridad sa lokal na gobyerno. Sir, usa pa mong masulti sir kay ang atong excise tax wa pa gyapon giaprobahan gyapon wa pa gyapon giwala gyapon kay labi na sa atong presidente. Usa mong masulti ani sir? Kini mo hangyo na sad mi sa atong mahal na presidente nga iya naging ipatuman ang excise tax aron kini dili mainana kataas ang mahatag na increase sa atong petrolyo kay doon na naman sa gihisgutanan nga pagsaka sa atong petrolyo. So kung may patuman sa atong mahal na presidente ang yang excise tax mahimo kining moubos, so dili kay na mo mapatian ang dugang nga taas nga presyo sa petrolyo nanara. Sir, sa pagkaron sir, kumusta ang kita sa mga motorila drivers? Sa pagkakaron, medyo pa man ang presyo mao pa mangyapon na 80 kapin, medyo aduna pagikini kuan kaginawaan sa amo sa pagkakaron. Pero pagdugang sa maong tubo sa kining presyo sa atong petrolyo, sumud kini makahatag na sa namo sa pagpitos. Kay tungod kay ang among kita diha man namo gikuha ang among panggasolina. Subot pasabot magkagamay magkapitos na isab kini. Mo na nga kami gahanyo gyapon sa atong lokal nga panggobyerno nga ihatag niya ang otoridad diha sa amo. Sir, pero wala nabot sa point sir nga naiuban nga motorila nato nga dili na mo biyahe. Like wala mabot sa point nga mawala sa ni atong pagay karon kay para dili ma-minusan po ng atong kanpod mga grabe ka karon. So although amo na ginang nagahisgutan gid sa among federation, pero dili sad pwede kay nga amo sa nang ipatuman nga dunay cluster nga dili nimo pabiyahe kay tanan man lagi nanginanlan gid kay dunay may panginalanon kada adlaw sa atong pamilya. So sama sa akong giingon nga dugang pasensya gyud sa atong mga driver kung unsay naara gyud gamay ra gyud ang ma-income namo na lang gid atong paiguan sa atong pamilya sa kada adlaw. Sir, pila tuod ang operasyon nato karon ang opendaran ng motorila nato karon? 600 ka motorila unit karon ang nag-operate karon sa sulod sa syudad sa Malaybalay. Muna kadaghanon. So tanan gid kana gabiyahe kada adlaw para lang gyud pod makaluwas sa atong pang-adlaw nga panginahanglan. Tapos sa plitihan sir susama ra gyapon. Ang atong plitihan susama ra gyapon sama sa gi-approve sa syudad sa last nga Marso maorgi kini atong gipatuman hantod karon. Pero para sa imo sir, usa mas maayo sir ang kaning ayuda or tanggalon gid ang total ang excise tax para makapan sa inyo sir. Para sa amo nga naa sa transportasyon ang excise tax gid ang among gipangayo nga ipatanggal na gid sa atong petrolyo. Kay kanang ayuda kaisara kana kaduha. Samantala kanang excise tax mo na gid kanamong gamiton pang adlaw-adlaw na gid siya, parte na gid siya sa among panginabuhian nga unta nga kanang excise tax nga gipatong madugang na sa para sa kinahanglan sa among pamilya. Sir, panawagan na lang nimo sir, ilabi mensahe na sir. Panawagan ako labi na gid sa atong mahal na presidente nga unta iya na kining ipatuman ang excise tax ug ingon man sa atong lokal nga panggobyerno labi na gid sa atong halangdong Mayor Warren Pasla. Kami dako kayong pasalamat po sa iya tungod sa iyang pagsuporta diri kanamo. Although gid kami niya pasagding bahin sa panahon sa kalisod sa kapit-o sa tungod sa pagtaas sa gasolina kanunay gid siya nga naa sa amo nga nagpaluyo. Gihanyo lang pud namo nga unta ihatag na pud ang kining among gipangayo nga otoridad para sa pagpataas sa plitihan bahin sa among matrix.